Kadtong magamahan nga napatay sa pagkalambigit sa pinusilay sa barangay Sambag Ono, human sa Sinulog, gilubong na. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, gilubong na karong hapon ang mag-amahang Edwin ug Sean Bacaltos sa Cebu Memorial Park. Yes, Bob, nasayran nga ang mag-amahang Bacaltos nakalas human sa nahitabong pinusilay batok sa grupo ni Vincent Navales kinsa namatay usab atol sa pagsung niini sa panimay sa mga Bacaltos diya sa barangay Sambag Uno niadtong Enero 21. Sa wa pagilubong ang 58 anyos nga si Edwin ug ang 23 anyos niyang anak nga si Sean Bacaltos, usa ka rikim mas ang gipahigayon sa Saint Therese of Child Jesus. Napuno sa emosyon ang mga kabanay ug mga higala nga mitambong sa paglubong sa mag-amahang Bacaltos. Panawagan karon sa kabanay ni Bacaltos, Bob, ang hustisya sa kamatayon sa duha nila kabanay. Si Vincent kay igsuon ni Vincent may surrender na sa kapulisan samtang ang mga kauban niining misung sa panimay sa mga Bacaltos wa pa madakpan. Gingong nag-ugat ang away gumikan sa babay o gingong pagbaligya ni Michael Bacaltos sa carnap vehicle kang Vincent. Si Michael mo ay nakapusil patay sa iyang kanhihigala nga si Vincent atol sa pinusilay. Temporaryong nakagawa si Michael, Bob, human nakapiansa sa kasong homicide nga iyang giatubang. Samtang ugma, Bob, sa labing unang higayon mo pagawas og statement ang banay Navales kabahin sa maong hitabo. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.